Sa pandemya, daghan ang nawad-an ug panginabuhian. Apan ang nasinating kalisod, naghatod usab og bag-ong kahigayunan sa uban nga makabangon. Sama niining magtiayon nga taga Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu, nga human mawadi og trabaho ang ilang haligi sa pamilya, nagnegosyo na karon og mga towel pots. Kini ang istorya sa pagbangon hatod ni Luan May Rondina. Nagkapuliki ang magtiayong sila si Ricky ug Melanie sa paghimo sa usa ka gatos ka order nga mga towel pots nga gikinahanglang apason. Tighulma sa towel pots ang iyang bana samtang tigpintal usab si Melanie. Kanhi helper mechanic sa usa ka dakong airline company si Ricky apan nataktak sa trabaho niadtong Marso 2020 atol sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Matod ni Melanie, tungod sa kalisod, wa na sila makabayad sa abangan nila sa balay nga tag 2,500 ug nagsalig na lang sila sa ayuda sa lokal nga kagamhanan. Nuto na abot na mi diri tabangan mi nga bisan nay balay dira gamay nga makakuan silong mi ba bisan way kuryente makasugod na mi. Moto nakabalhin may diri ma'am. Sa ilang kalisod, pagpangahoy ug pagpanginhas lang ang ilang gidangpan. Apan kay mahiligon sa social media si Melanie, nakakuha siya og ideya sa YouTube kung unsaon paghimo og towel pots. Butang nga click kaayo karong panahona kay daghan ang mga naagni sa pagpananom ug pagpamaligya og mga kaang. Inanay nga nagkadaghan ang ilang mga customers dihang gipost na nila ang ilang mga baligya. Nag-start mi sa kuan sa 200 pesos nga pintura lang nga 1 liter, then kuan ng pintura nga inamil, tapos na may simento nga extra dito sa mga daplin ma'am. Among gisuwayan, pag suway ginahulma mi nakuha na mo ba. Gani, tungod sa ilang pagpamuhat og mga towel pots, nakapamalit sila og mga materyales, pagpatukod ni ining ilang balay sa urban poor sa barangay Maribago ug nakapataod na sila og kuryente. Ma 1 year na mi sa kaning kaang nga nakakuha na mi, nakabalay na mi, nakakuryente. Isa sige mig abang sa dito katong among kuan sa una tag 225. Alang nila ni Ricky ug Melanie, kung magkugi lang ug di magpakawagtang og paglaom, siguradong makabangon gayud gikan sa nasinating kalisod. Uban ni Godfrey Relian, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.